Marso 28, 2025, Biyernes, ikatulong simana sa Kwaresma. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Oseas. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangaliupo ug tumanon namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria, dili na kami mokabayo sa mga kabayo, ug dili na kami moisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka ni adtong walay laing dalangpan, ang Ginoo niini. Himuon ko silang matinuohon ug higugmaon ko sila. Kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel. Ug mamulak siya sama sa liryo. Mugamot siya pag-ayo daw usa ka dakong kahoy. Mulipang ang iyang mga salingsing ug magsama siya katahom sa olibo. Ug mga limyon siya sama sa Libanon. Mamauli sila og magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman ug mamulak sama sa paras. Ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Libanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo ug nagatiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre nga lunhaw kanunay. Ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay mosabot sa naisulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod niini. Kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo, ug musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapaso. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiya ang akong tingog. Gikuha ko ang bugat nga lulan sa inyong buko-buko. Gipabiyaan ko kaninyo ang mga bukag nga galamiton sa trabaho. Sa nagkalisod-lisod kamo, gisangpit ako ninyo, o giluwas ko kamo. Gikan sa akong taguanan diha sa bagyo, gitubag ko kamo. Gisulayan ko kamo didto sa mga tuburan sa Meriba. Pamatia katawhan ko ang akong pasidaan. Israel, pagkadako sa akong tinguha nga mamati ka kanako. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Pamatia katawhan ko ang akong pasidaan. Israel, pagkadako sa akong tinguha nga mamati ka kanako. Ayaw gayud pag-alagad og laing Dios o pagsimbag laing Dios gawas kanako. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Dios, nga nagkuha kanimo sa Ehipto. Inganga ang imong baba ug pakanon ko ikaw. Apan ang akong katawhan dili mamati kanako. Ang Israel dili mutuman kanako. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Buntugon ko dayon ang ilang mga kaaway, ug pildihon ko silang tanan. Ang nasilag kanako muduko sa kahadlok sa atubangan ko. Mulungtad ang ilang silot hangtod sa kahangturan. Pakanon ko kamo sa labing maayong trigo, ug busgon ko kamo sa dugos nga gikan sa lasang. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiya ang akong tingog. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Hinayaan ikaw, O Kristo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod
nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Sadusiyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati, Israel, ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini: higugmaa ang imong isikatawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kag Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mao'y Dios, ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, ug sa tibuok niyang kasalabutan, ug sa tibuok niyang kusog. Ug kinahanglang higugmaon niya ang iyang isikatawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha ka sugo kaysa pagdala sa mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag sa ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalingat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios, ug wala na gayon nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.